Hi, Doc. Good morning. Majong bantag kalibutan. Ay, kalibutan na yung gamito na ito. May kay sus, kinatong yan sa kalibutan. Maabot naman na itong tingog dito. Mao ni siya mga manong mga manang nga medyo mabisig ko pinundot diri sa Facebook o sa YouTube. Wa pa mo nananaw dito sa YouTube no, kumpleto to ba? Napoy mo complain nga di man kay gwapo imong tingog dito sa YouTube dok. Ko ambot lang. Ambot relation. Ang kagwapo sa Facebook mga manong mga manang kay makita ninyo the whole episode gyud sa akong lecture. Unya dili mawala. Dili mawala siya. So ang Facebook makita nimo 24 hours wa na gitabunan na sa ubang upload sa kuan nga upload sa mga upload nga saging. Di na makita. Di pa sa Facebook may gala nga paitaw na yung Edward Kagape. Mato na mo sa kong channel. Unya mahina-hina ninyong paminaw ba kay nay mga butang nga di yun ako siya ma-explain sa in English sa Bisaya. Mo na nga hinahinayon ako sulti para makasabot mo sa akong term, sa akong word para pangitaon ninyo sa Google, di ba? So mo na siya ang importansya sa YouTube may gala. Sa Facebook di man imo maputol-putol. Diretso-diretso man. Kung man kay post, wa may post, di man pa sa YouTube may gala nga ma-post ninyo. Okay. Unsa may problema ron may gala? Unsay mga problema ron sa pagpanambal no? Kani prangka na to istorya kay akong giobserbahan for the last 5 years. Naunsa naman taon nga imbis nga moayo ang usa ka pasyente magsamot naman hinoon. Ako kani pagka-doktor na ko may gala wa jud in taon ko na dato ani. Kay kung nagpare pa ko noy kung nagpare pa ko siguro ko daghan na kay giwalihan ron ba? Kay unsaon man nga sangit mas pante. Mong bagsoy na diri sa tubang na ako mas ganahan kay kuan siya naa ba kay mo smile man dayon basta makita ko. Okay. Unsay panagang ninyo may gala nga ang mga tambal inyong giinom wa na ko naga-mention og herbal tambal sa doktor gyud. Unsa inyong panagang nga ang inyong gipang-inom nga tambal maayo sa inyo. Okay, mao na siya ang sense of well-being. Unsa man na sa Bisaya? Nga makatrabaho mo, nga wa mo'y gibati nga magsuroy-suroy mo, makatulog mo, walay sakit sa dughan o nagasamot og kaluya. Mao na siyang sense of well-being. Okay. Pagpatambal ninyo sa inyong sakit, inyong ihalad unsa ba nay Bisaya ibuklad ang katibukan sa imong sakit. No, sakit akong ulo dok, malipong ko magtingo akong dalunggan way lasa akong baba. Isulti na nimo tanan ba? Kay kung dili nimo siya isulti, maabot ang panahon nga mangutana na butong ubang isang doktor nga malipong magkasaon noy. Nagasakit ba imong ulo sa noy? Nagasakit ba imong dughan nga gainom kaning tambala? Unsaon nimo pagkabalo? Kung wala ka nag-memorize sa imong mga gibati. Okay. Konsulta kag doktor. Ang imong gibati kay lain ang imong tiyan. Unya budagan ang sakit sa imong likod. Example lang ni mga manang. Example lang niya, sakit imong tiyan, butod imong tiyan dili sakit. Butod imong tiyan, sakit imong likod. Unya dili ka normal, malibang. Wala kay gibati nga lipong, bugat ang ulo, di katulog. Wala na lain. Sakit sa dughan, wala. Okay. Konsulta ka sa doktor. Gitagaagag tambal. Pag inom ni mong tambal, ang katong sakit sa ulo ni samot. Dili na hinong kakatulog. Ang imong butod sa tiyan ni samot. Dili na kakalibang kada adlaw. Unsa man tong tambala to? Walay epek. Nagasamot sa imo. Example na po. Ayan. Nagpa-laboratory mo. Laboratory. Ayay. Ang imong creatinine ni saka og 200. Alangan di hadlok na ka. Kay
Masulti man yung doktor nga nagsugod ng kadaot ang imong kidney. Gitaga ang kagtambal. 8 ka buok, 12 ka buok. Mingon na kasi imong sarili nga nganong luya man kuron? Di man ko luya sa una sa pagsugod aning ang pagkakuha sa laboratory nga taas akong kriya. Nganong nangitom naman ko? Nganong di na ko katulog sa gabi? Nganong lubog kay nga akong paminaw? Walay lami ang pagkaon. Nagpasabot nga katong imong giinom nga tambal. Nagapasamot sa imong gibati. Usab. Pakuha kag blood pressure. Pag-abot dito sa doktor, tagaan ka og kanang combination therapy. Naay amlodipine, naay losartan. Tagaan pag yung kag simvastatin. Tagaan pag yung kag unsa pa ba ihatag sa imo? Mga 8 tabletas. Pakuha lang biya kag blood pressure ha. Wala kay gibati ha. Wala kay gi-complain sa iya. Pagtanaw sa imong blood pressure ni abot og 180, 190, over 100, tagaan kag 5 ka tabletas. Okay. Inom ka. Pag abot og 2 ka semana, uyay. Mo palpitation naman taong ka. Muhupong naman imong tiil. Di nakakasabot sa imong utok kay lubog kaayo. Unya sa puto nakakaayo na unsa naman tao ni? Unsa man ay pasabot ana? Undangon ang tambal mga manang. Kay wa biya kay gibati atong pagsugod ani. Nganong naa naman hinuon ha? Nalipong naman hinuon ka. Wa ka nga. Kanaan nga kung ginasulti sa inyo mga higala. Kana mo'y tinuod sa sense of well-being. Nagpasabot na ko nga ang imong management sa imong sakit dili mao. Kinsa may makabuot ana mga manang. Kamo man ang king. Kamo man ang superior. Kamo ang God sa inyong sarili. Walay lain bisag unsa ka espesyalista na imong doktor kung ang imong gibati ni samot ay Santa Cruz de Igos. Walay lain, undangon nimo ang tambal. Dili mo shift sa herbal. Pataka na mo istorya ang alimatong pa Santa Cruz de Igos. Naunsa man taon mo? Kung scientific na yung utok, samot na itong scientific ang utok sa doktor. Dili na siya mao ba? Kung unsay inyong gibati karon, wa pa mo nagpakonsulta og doktor, inyong memorize na siya noy. Memorize na ninyo. Kanang inyong gibati. Walay lipong. Walay tingog sa dalunggan. Walay mayo ang tulog. Nagatambok. Isa na siya sa orasyon. Isa na siya sa indication nga okay. Sense of well-being. Nagatambok ka. Gikan ka sa 75 kilos, ng 76 kilos ka. Tapos, nagpagkonsulta kag doktor kay hadlok ka nga blood pressure ka. Hypertensive ka. Pagtanaw sa imong blood pressure kay niabot mag 180. So ibuhaton nimo. Magdieta ka? Mali. Dili ka magdieta kay kanang imong gihimo mga manong nga wa pa ka nagtambal. Kanang imong gihimo ba? Kaon sa buntag, na ay trabaho gamay, na ay nagatubang og problema. Nagatambok mga pasabot nga kaya nimo. Ang imong well-being is going fine. Tayo bisayaw na to. Bisayaw. Ano na to Wa pa ka nagpatambal. Pa-blood chemistry ka, blood sugar ka. Pagtanaw sa imong blood sugar, 8. Unya, wala man kay gibati. Nagtambal ka? No. Mali na siya. Magpa-blood sugar na pagkag-usab next month. Minus nimo imong intake sa amis, soft drinks, nya dugang-dugangan nimo exercise, dili pa ka mag-inom og tambal noy. Ang problema nato karon mga higala kay pagtan-aw lang nga blood sugar 8,
Moadto mong doktor. Sure gyud na gyud. Unsa may natubo sa doktor? Urag ma-compelled ang doktor nga mohatag sa imong tambal. Maulaw man siya maingon nga ay lang sa pagtambal noy, pag-dieta sa pag-exercise sa. Ang ingon nako 8 na imong blood sugar. Pag-exercise sa noy. Kay sigurado gyud ko nga kung anaon sa doktor di na siya mobalik sa iya ba. Mahita na po kung laing doktor nga mohatag og tambal. Pustahan na ita. Ingana gyud kinaiya ninyo ba? Unsa man doktora na nga niyan konsulta bitaw ta. Tagaan tagtambal wa mohatag og tambal paditahon lang ta. Di na ta makaon og soft drink, di na ta makaon durian. Katong iyang gihimo mga manang pinakamaayo gito sa imo kay ang tambal sa unsang tambal pati tubig na side effect. Prangka-prangka ni istorya ng mga manang tibok kalibutan. Kamong nananaw sa Facebook all over the world. You can understand me fully if you will just look at yourself. Sa Bisaya pa, kamo mag-evaluate sa inyong sarili. Basi dili mo doktor. Makaibalo mo naman kung say sakit sa ulo, unsay gatingog sa dalunggan, unsay lipong, unsay sakit, nagapaspas ang pulso sa dughan, nagapalpitation, nagahupong, kailaga na mo ana. Kung nagainom kag tambal, nag-inom kag tambal karon. Sunod, nang hupong na ka, uy, mali, dili maayo tong tambal akong ginainom. Mali to. Ngano man nga manghupong nga okay mo ta katong niagi nga wa ka nag-inom tambal. Dili na siya mao nga maingon mo nga padayonon na kagihatag man sa doktor. Mali. Dili na siya mao noy. Dili na mao. Gitagaag tambal para sa diabetes. 8 pa lang ang blood sugar. Unsa may tabo adto? Magsige na kag inom tambal ato, magsige nagtambal. Maghimo kag maghimo kag resistance sa tambal. Unsa man ang resistance sa tambal? Sugod kag 1 mg, mahimong 2, mahimong 3, mahimong 4 mg na hinuon. Unya ang side effects ato mga tambal mga manang dili kompleto, dili mi kay bulutanan sa side effects. Sama sa kung wala ko nag-istorya sa inyo nga ang amlodipine mo makahupong sa tiil, kay bulo baka mo, wala. Daghang kay doktor wa kay buluan na ba? Ang side effect sa captopril, muhutoy kag ubo ay Santa Cruz Digos. Ang metoprolol, ang side effect muhinay imong kasing-kasing, mo atake pa kag kasing-kasing. Kita ninyo mahigala? Daghang kay mga side effects sa tambal nga dili namo ma-explain sa inyo. Na ako'y na-notice kay nagainom man kog kuan mahigala. Nagainom kog kaning pang high blood. Nga among ginainom olmesartan. Mag-inom gani ko siya og 20 mg. Hala. Mag-depression man ko pirmi nga mga manang. Sa may relasyon atong depression sa 20 mg ng olmesartan? Wa mo kadungogan no. Pagtaas ang dosage sa imong antihypertensive, kulang ang supply o pressure sa dugo nimo paingon sa imong utok. Pag abot dito sa utok, maingon ang utok, Santa Cruz Digos, ani unsa naman supply nato nga hinay man kayo, di magdepresyon ka no. Pareha sa amlodipine. Pareha sa nifedipine. Magdepresyon ka pag musobra na overdosage ka na sa imong tambal. Kadungog mo ana, wala. Mao lagi ang inyong buhaton maminaw gyud mo sa inyong sarili. Sense of well-being. Munay term, sense of well-being. Pag paminaw nimo nga nagainom ko aning tambala balahi man gyud kayo. Para sa ako kani example lang gyud, personalan gyud ni personalan. 20 mg akong ginainom kay gikan ko sa 10 mg sa olmesartan, 20 mg. Naunsa naman nga mag-depress man ko. Nya luya. Kunya dili ko prasaw na energetic gani kay mga aggressive kay mga lihok ba. Nagahinay, nagadepress ko nya. Wala na koy kuan ba kanang energy gani may gala. Di na ako magplano, kapoy. Di na ako magtabkuan ani, urag kuan ba? Kanang imong kuan ba
Kanang yung total depression yun ba? Gibaba bitaw na ko akong anti-hypertensive gikan sa 20 gihimo na kong 10. Kasi na una na akong na-feel ba. Nibalik akong kainit sa lawas may gala ba. Sa una bugnaw kay ko tug dali kay ko tugnawon. Di na gud mi kagamit sa mong aircon sa balay kay tugnaw naman kayo. Ultimong electric fan ba magbukot ako. Kun mali man gyud di ba? Mali man gyud ni siya. Mao ni siya may gala nga nakakuan ko for the last 5 years daghang kay mga side effects sa tambal na dili wala nakasulat sa iyang insert sa mga box ba sa mga tambal. Wala na siya, dili na mo siya makita tanan. Sus patilan daghan kay akong nanotice sa mga tambal nga akong ginainom. Samot nakakamo nga tagaan mo 8 ka buok, napulo ka buok. Okay. Prangka-prangka na istorya ba. Giobserbahan ako for the last 12 months. Ang modawat o mo injeksyonan sa erythropoietin. Kani klaro gini sa akong mga pasyente ba. Ang creatinine naa sa 350 400. Butangan og erythropoietin nga injection, ang creatine mo sakag 600 ba. Okay, say makiglalis na ako. Testingan nato na inyong pasyente ba. Pag ingon ako, puno nga nang imong injection sa erythropoietin. Ay, mababa ang creatinine ba. Naba na dito? Wala. Halos tanan mo nga taas kay blood taas kay creatinine, injection na erythropoietin, pero sus bagsak yun ang saka gyud ang creatinine ba. Kani mga observation ako mga gala. Ginasulti lang nako sa inyo kay wala mo protection sa adversities of medicine. Wala gyud mo gyud. Prangka-prangka na pagkaistorya ba. Inyo yung ibutang ang inyong trust, ang inyong kinabuhi sa inyong doktor. Maman po nagtama no kay kami man may kabalo kay sa inyo. Wala man mong kabalo ana. Ang problema lang may gala kay dili maguna-una ang doktor nimo. Unsa na nagtabo nimo sa side effect ato. Daghanan sa inyo follow up. Padayon na lang tambal noy. May gani gunitan ka kuha ka blood pressure. Wala gyud. Padayon na lang tambal noy. Madala ka galuya na gani. Di na gani nga wa na gyud kay affect. Pasabot anang affect may gala. Ang imong goodness, inyong feeling of goodness nga makig-istorya sa ubang tao. Amo na term affect. So okay. So ang suggest sa akong ginastorya karon may galang buntaga. Mingaw ba? Mas pabuta na nga daghang kay mo na minaw ba? Basig giundangan na inyong giluto diha, masunog na kanang nagka-drive da basig nagpadaplindoy pag aron makasabot ka sa akong ginaingon. Unsa gyud Jess sa Bisaya pa patay. Unsa gyud main reason nga akong istorya karon buntaga. Dili reason Ora ang pasabot sa akong ginastorya for the last 20 minutes may gala. Kamo ang magbuot sa inyong sarili. Mo konsulta mo doktor, mo konsulta mo napulo ka doktor, kamo ang magdesisyon kung tama ba tong tambal inyong giinom. Kung dili mo sure sa inyong sarili kay wala mo nag-eskwela sa medical school. Wato mo lang doktor. Pag tanaw sa inyong tagaan kag tambal. Pag ay side effect lang gihapon. Mag-cramps ka sa tiil. Magbinod imong mga kumagko. Unsa man kani? Kana mga butang nga may kala nga dili mo maka-explain sa inyong sarili sa inyong gibati. Wato mo lain na doktor na pod. Pag di paghapon siya mawala, kamo mag-evaluate. Evaluate niya. Unsa na ginahimo na ako nga ano man ni siya nga mag-cramps man ko nga wa man ko gibuhat. Unsa gibuhat 5 years ago? Unsay imong activities 10 years ago? Kato siya na atoy relasyon ba? Natoy connection diri sa imong gibati kag adlaw ba? Mao na siya may gala nga lisod mag-doktor. Lisod gyud. Ang ikaduha may galang punto dayto. Punto sa akong ginastorya karong buntaga.
pag naaga ni may gibati nga wala pa before mo nagkonsulta sa doktor, nag-inom mo sa tambal, wala pa ba siya? Ni-add siya. Undang ang tambal. Undang dayon. Ay, ang napag-una nga. Naunsa man to eh. Ha? Undang ko nimo siya. Kung konsulta kag laing doktor. Dok, katong wala pa ko nag-inom aning tambala, wala gyud ko gibati ba karon nag-inom ko, nagka-palpitation ako ba? Saan ni pasabot ani dok? May nga wala na, ingana lang ay mangita kag laing doktor. I-explain yun niya physiology, pathophysiology, biochemistry, ngano nga nagaingana ka. Ipa-explain. Pag di siya maka-explain, bye-bye. Pangitag lagi ko. Ikatulo. Na naka sa point ba of no return. Ang imong creatinine ni 1,000, ang imong blood pressure maabot ng 210 over 120. Ang imong blood sugar niabot ng 26, 28. Wala may mahimo ana. Sunod mo sa imong doktor, ha? Pero imo na tong i-memorize sa imong mga gibati. I-memorize nimo to. Pag ingon aning doktora inuman na, sige inom 30 days, 60 days. Nagaluya, mali siya. Mali ang imong doktor. Walay makatabang sa inyo sarili. O walay makatabang sa inyo mga manang, kundi sa kamurang yun sa imong sarili. Wala. Absolutely wala. Maingon mo nga ang doktor Ginoo sa una, karon dili. Makaingon yun ko anak mga manang kay na ako sa profession. Ha? Daghang kay ko makita mga pasyente nga magsamot ang ilang gibati. Santa Cruz de Igos di nakatindog. Magsaray-saray na, maggunit na sa bongbong maglakaw. Taon sa man kanang nagsugod man ko aning nagkonsulta ko aning akong sakit dok. Karon di naman hinong ko katindog. Malipong naman ko. Santa Cruz de Igos. Undangon nimo ang tambal kay wala ka mo angay. Mao lagi ni mga manang. Katong 3 points nga akong ginasulti karon. Ambot mo kadumdum pa ba mo? Ha? Kung di mo tanaw sa YouTube, di gid mo kadumdum ana kay pwede niyo balik-balikon sa YouTube ba? Ha? Kung katong 3 points akong giingon sa inyo, na isa ra gyud inyong mahimo undang sa tambal, konsulta laing doktor, ha? Dili kay magpasagad na nang mo ba? Magkasamot. Kunya, ang opposite ana noy, astig kay mo, ha? Pataka lang mo inyong tambal. Magpataka lang mo kung sa suggestion sa inyong kumpare. To opposite na siya. So kinahanglan in the middle of life ang inyong himuon. Ha? Nga naa yun, bantayan yun ninyo ang inyong sense of well-being. Pasabot lang ko nga, nagalahi man akong paminaw, undang. Samot man akong gibati, ay undang sa tambal. Dili na siya magsulat mo sa doktor. Kaya kung mahulat mo sa doktor, ulahin na mo ba? Imbis nga, tambal sa imong high blood, malipong naman ka. So, taga na po kag bitahistin. Pagka-undang sa pag inom ni mo bitahistin, mupait imong baba. Sawan man na imong pait sa baba. Ay, kinahanglan kag anti-cholesterol. Tagaan kag anti-cholesterol. Pag abot sa cholesterol, inom kag anti-cholesterol, musakit imong kuto-kuto ba? Noon sa man niyo, sus, nag liver cirrhosis na din ka. Pag liver cirrhosis nimo, nagapayat na ka. Pagpayat nimo, ingon pa ka sa sugod. Magwapo, slim na kay ko slim. Nagapayat na kay di nang kahimo og protein ang imong atay. Dito na. Sugod nang kasakuan. Palit og lansang og kuan, kahoy. Ha? Ingana na noy. Ha? Ang medicine is just a help sa inyong kahimtang, sa sense of well-being. Ha? Ang medisina, pag dili siya mao, undang, magkonsulta og lain. Ha? Kay ang doktor mga manong na limitations. Ha? No doctor has no limitation. Kami tanan na ay limitation. Diha lagi na magprasaan ang cardiologist. Asing-kasing lagi din tao na yung tanaw masin lahi imong sakit. Oh.
Ang pulmonologist, baga ra gyud tanaw na ba, dili na dyan tanaw nimong kasing-kasing. Ang neurologist, utok lang yun yung tanawon ba? O, dili na mo kakitag doktoron nga ratsada, gikan sa utok, paingon sa tiil, may bawa na niyan. Di, wala eh. Wala yun. Ha? Maski sa kong sarili. Basta di ganin mo sa kong specialty. Ayun, nagyo ko nga matugag laing doktor. Kay dili ginako na, di ko kay bulo ana. Prangka-prangka na istorya na ako, mahigala. Dili gi ko magtago-tago ana ba. Pag maingon ko nga di ko kabulo ana, maingon man po ng tiguwa nga, Dok, kabalo gani ka mo opera. Di pa ka katambal ang ubusipon. Ay, Santa Cruz Digos. Kay balo lagi, pero mas maayo man tong espesyalista. Kanang iya lagi yung trabaho na, di pa na mao mga manong nga ang imong problema general surgeon nga orthopedics ka madto, patay ka. Mao ni sanoy. The sense of well-being si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.